Tanan igsoon. Ears o dalunggan. Use your ears to follow the command of God. Use your ears o dalunggan sa pagsunod sa mga balaodnon o sugo sa atong Diyos nga halangdon. Amen. Basahin natin ang Hebrews chapter 3 verse 15. Hebrews chapter 3 verse 15. Sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong Dios, sa inyong katigulangan batok sa Dios. Again, my son, Hebreohanon, Kapitulo 3, versikulo 15, sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahiya inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa katigulangan batok sa Dios, mga igsoon. Kinahanglan, mga igsoon, kung nakadungog kag pulong, mga igsoon, ayaw pagahiya imong kasing-kasing. Accept. Amen. Learn to accept. Amen, mga igsoon. Kay matod pa sa pulong, mga igsoon, kung imong gipagahi imong kasing-kasing, sama ka niadto mga katigulangan nato nga misukol sa Dios. Amen. Ug unsay mahitabo nimo kung sukol sa Dios? E halimbawa lang nato, igsoon, kini si Satanas. Kay misukol man siya sa Dios, asa man siya karon? Tuwa siya sa iyang gingharian nga peting pangita. Amen, mga igsoon? Kinahanglan nga dili nato pagahion atong kasing-kasing. Igsoon, sa diha din dunay magwali diri, igsoon. Aduna tay madungog nga pulong sa Dios sa radyo man, sa TV, sa Facebook, etc. Kinahanglan nga imong ikasing-kasing. Amen. Kinahanglan nga kung motanaw ka ana, uban sa pagpamalandong. Hey nga pataka ra bang ka oy, except sa mga nagsulti og pakak. Labi na sa taga Davao. Amen. Labi na sa taga Davao. Na, mga igsoon, pwede ka bakakon, ayaw yun pamati na. Amen. Use your ears to follow the command of God, not the command of that man in Davao City. Amen. Mga igsoon, naa pa mo diha? Kinahanglan yun, mga igsoon, ng atong dalunggan, mamati sa mga maayo nga tambag, mamati sa mga maayo nga mensahe. Unsa may labing maayo, igsoon? Pulong sa Ginoo, igsoon. Walay labing maayo kung dili ang pulong sa Ginoo. Amen. Wala na mas labing maayo pa sa maayo kung dili ang pulong sa Ginoo. Amen. Mao na, mga igsoon, nga kinahanglan pamation nato ang Biblia. Amen. Kung maigo man ka sa pulong, igsoon, magwali sa pastor, evangelist, apostol, etc. Dawata. Kay ngano, gigugma ka sa Ginoo. Amen. Gigugma ka sa Ginoo. Amen. Sa mga ang pulong lagi, sama sa espada nga duhay sulap. Amen. Lima ka na, igsoon, pulong sa Dios. Duhay sulap sama sa espada nga duhay sulap. Amen. Kana lang gani magbayad ka sa kabulabol, sakit na na ba? Amen. Sundang nimo literal. Yan na yung sumungkuan, sakit na na. Unsa pa kanang duhay sulap, igsoon, ning ana lang putol ditso. Amen, mga igsoon. Mao na ning ana kahait ang pulong sa Ginoo. Hait aron nga mahimo kang matulid sa iyang atubangan. Amen. Sa mga sagbot, mga igsoon bang putlon yun na siya, graskatiron yun na siya kay wa na yung mga ayo. Samok-samok na na sa mong tanom. Amen. Misgutan na po nato diri ang kamot. Oh. Diya ganin sa imong sagingan, imo gyud nang iabri punuan. Amen. Imo nang kamuton o imo nang sangguton. Amen? Mao na, mga igsoon, no? Nga putlon gyud kay wa may ayo. Amen, mga igsoon? Mao usab na ang pulong sa Ginoo, igsoon, nga kung maigo ka, ikaw, ako, kitang tanan, mga igsoon, kung maigo ta, atong pagadawaton sa malumong kasing-kasing ang pulong sa Dios. Amen. So nag-ingon usab diya, mga igsoon, sa James 1:22, Santiago 1 versikulo 22. Palihog og basa sa nakita. 20. Ang kasuko sa tawo dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Ay, 22, sorry. Ayaw libongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumanak kini. Amen, mga igsoon. Klaro, tataw kay mga pulong sa Dios, mga igsoon. James 1:22 said, "Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tuman na kani, tumana kini." So, mga igsoon, klaro og tataw kay pulong sa Dios, mga igsoon. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang. Amen. Daw sa ato pang, mga igsoon, sa diya diay malabayan ta o sakit-sakit nga pulong, mga igsoon. Ato ning pamation, ato ning kasing-kasing, mga igsoon. Amen. Ay kung imo na gani, mati lang ka, pagana niyo, bati mo rin, palapos niyo mo na rin. Unsa ingon sa pulong, mga igsoon? Klaro kay, mga igsoon, ha? Tanawa ha? Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Nahimo gyud kalimbungan, igsoon. Amen. Kung ang pulong gani sa Dios, pamati dire, tapos dire, limbungan gyud kay igsoon. Pulong sa Dios nagingon na, igsoon. Amen. Mismo ang Biblia, igsoon. Amen. Napa mo diha? No? Klaro kay, mga igsoon, na ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Amen. Sama lagi sa pulong sa Dios. Faith is dead without work. Amen. Ang pagtuo patay kung walay buhat. Amen. So kinahanglan kung namati ka, tumana. Amen. Iliteral nato, igsoon. Kung musugo mo sa inyong anak, mga amahan, ug wala gituman, malipay ba mo? Siyempre, dili. Oh, amen, igsoon. Mao na ing ana usab ato Ginoo, igsoon. Unsay ingon dire, limbungan jud ta. Amen. Kinahanglan nga mamati ta sa pulong sa Ginoo, igsoon. Mahait man na o mahabol nga pulong, igsoon, dawata. Amen. Kaya ang Ginoo lagi gugma. Moingon na po ng tao, nga gugma ba ng Diyos, ganun sakit mo ng pulong. Mao gyud na, igsoon, nga tip-tipon gina. Putlon di na imong sagbot diya nga nagsanga-sanga, karon nga may kang tulit sa tubangan. Amen. Aron gani nga may kang matarong sa tubangan. Amen. Ngingon na po na sila nga, sakit ba kayo pulong? Ala, pulong, gwali na gugma. Sa masagan ni Pastor Jeff, sige lang, tagugmaan ni. O, sige po, tag-tithes. Oh, etc. Amen. Kinahanglan, mga igsoon, nga pasabot atong habol man o mahait. Pulong na sa Dios, mga igsoon, nga sakit o dili, atong dawaton. Ayaw pagpili-pili kay mong kaugalingon. Kung dili ka mo tuman, limbungan. Amen. Pulong sa Dios ng mga igsoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat sa pulong Ginoo. Hallelujah. Tungod ka mo na igo. Ikaw mo ko, mga igsoon. Amen. Kay daghan ko man ang Ginoo nga kanang maglisod yung tagtuman. Amen. Pero hinay-hinay lang. Amen. Amen. Na mga igsoon, no, nga kinahanglan aduna gyud tay pagtuman. Sa diya nga aduna tay madungog, atong tumanang, igsoon. Amen. Sa diya nga aduna tay madungog nga maayo, mga igsoon, ato nang dawatan, mga igsoon. Pero dili lang, igsoon, kay mga dautan nga pagpamulong atong dawaton, igsoon. Ay, dili lang kay mga maayo nga pagpamulong, igsoon. Bisan dautan, sultihan kag dautan, mga igsoon. Dawatan lang na, igsoon. Amen. Ay tungod lagi ay mong pagkakristohan, igsoon. Adunay jud may pagsulay, igsoon. Adunay jud may paglutos, mga igsoon. Amen. Mao na nga dili lang kay maayo, perminti ang masulti nga imong madawat. Amen. Sample na lang nato, mga igsoon. Amigo mo karon, baka unya, kalaban mo kanya no. Wa man ka nisugot sa iyang gusto. See? Mga igsoon. Grabe kayo no, mga igsoon. Amigo mo karon, taod-taod, kalaban na mo. Amen. Mao na, mga igsoon, nga normal lang jud nga sa atong kinabuhing Kristohanon ang mga pagsulay. Kinahanglan nga mudawat lagi ta. Amen. Mudawat lagi ta sa bisan unsa gagmay man madagko nga pagsulay, mga igsoon. Atong dawaton kay dili tanan nga pulong atong madungog maayo. Galing mismo atong Ginoo Kristo, mga igsoon. Labaw pa. Labaw pa gayud, mga igsoon, ang gibuhat nga nasa mga tao nga nakaliya. Siyang mga binuhat lang, mga igsoon. Amen. Di lang pa gyud kay istorya, mga igsoon, dili lang pa gyud kay pagdaot, dili pa gyud paglimbong. Giluwaan pa gyud sa mga igsoon. Nasayod mo ana, mga igsoon. Mao na, mga igsoon, nga dili lang kay tanan nga madungog nato maayo makadungog sa kitang mga dautan nga pulong. Mao na ang atong dawaton ug kanang mga tao, igsoon, nga napasipala kanato, ato nang iampo. Amen. Ato nang iampo, igsoon. Kaya ron nga mahimutang mahumot and sinso anak kanila. Amen. So, minsan, ingon sa diya sa Unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 14. 1 John chapter 5, verse 14. 1 John chapter 5, verse 14. Ug makasalig kita sa Dios nga bisan unsa atong pangayoon kaniya, sumala siyang kabubuton, dunggon gayud kita niya, igsoon. Amen, mga igsoon. Kinahanglan jud, mga igsoon, kaya atong Dios matinumanon, kinahanglan mga Kristohanon. Kinsa pangulo ninyo? Ginoo Kristo, kinahanglan matinumanon pud ta sa mga pulong niya. Amen, mga igsoon. Kinahanglan nga duna tay teachable heart. Amen. Mapatudlo ang kasing-kasing. Amen. No, ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsa atong pangayoon kaniya, sumala siyang kabubuton, dunggon. Dunggon gayud kita niya, mga igsoon. Dunggon, dili bungol atong leader. Mao na dili ta magpabungol-bungol. Amen. Gets ka ninyo, mga igsoon? Nagsunod ka ng leader kay tungod maayo na siya. Amen. Mao na, mga igsoon, kay maayo man imong leader, mahimo usab kang maayo. Amen. Mao na kay ang Ginoo makadungog man sa atong mga pag-agulo. Amen, mga pagtawag nato nga anak kaniya. Usab kita, mga igsoon, kung tawgon ta sa Ginoo, ayaw pagahi mo kasing-kasing, paminawa siya. Amen, mga igsoon. So, conclusion verse nato, mga igsoon. 1 Peter chapter 4 verse 2. Unang Pedro Kapitulo 4 versikulo 2. Busa sukad karon pagkinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios og dili sa tanang tawhanong kailibgon. Daw sa ato pang igsoon, ang pulong sa Dios, mga igsoon, nag-ingon nga na, igsoon, nagpahinumdum kanato atong mata, atong kinabuhi, amen, o ang ilong nga sama sa mahumot insenso, atong kamot, atong dila, atong dalunggan. Kinahanglan, mga igsoon, sa ingon diri, mga igsoon, pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios. Amen. Kinahanglan ngatong gamiton kining lima ka sense nga gihatag sa tuwa sa atong buhi nga Dios for His glory and honor, mga igsoon. Last. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Sa walay duha-duha, nasayod nga kamo templo sa Dios ug nagtuyo diha kaninyong Espiritu sa Dios. Amen, mga igsoon. Again, sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios, mga igsoon. Tungod diha, igsoon, kay templo kita sa Dios, mga igsoon, ato ihalad ang tanan nga gibuhat ng maayo sa atong kinabuhi, sa atong buhi nga Dios. Amen? Atong ihalad ang atong mata, atong ihalad ang atong kinabuhi, o maong ilong nga makapamuot nga nasa katawhan diri sa kalibutan sa imong tanan, igsoon. Amen? Atong dila, atong dalunggan, mga igsoon. Amen? Kay tungod templo kini sa Dios, kinahanglan kay kini templo man sa Dios, limpyo o maayo kini labaw sa tanan, makapahimuot sa atong Dios nga halangdon. Amen, mga igsoon. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa mga pulong, Ginoo. Hallelujah. Dalaygon og dalaygon kag Ginoo sa walay katapusan. Igsoon, ang pulong sa Dios sa pinumdum kanato karong makabuntagon. Nagibuhat niya ang mata, igsuon, aron mo tan-aw sa mga butang nga maayo. Gibuhat niya, igsuon, ang imong ilong, igsuon, o ang imong kinabuhi, igsuon, aron mahimong humot nga insenso nganha sa mga tawo, aron mahimo kang panalangin. Amen. Gibuhat, igsuon, sa Dios ang imong kamot aron nga magapamuhat alang sa kahimayaan. Amen. Gibuhat sa Dios ang imong dila aron musulti sa kamatuoran. Gibuhat sa Dios ang imong dila aron musugid ug unsay maayo ug makapahimot kaniya. Gibuhat usab, igsuon, ang imong dalunggan aron, igsuon, nga sa diyang makabati kay igsuon, kinahanglan nga adunay gyud kay pagtuman nga pagabuhaton. Amen, igsuon. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Atong pamalandungan ang pulong, mga igsuon. Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Igsuon, nasayod ka. Ginoo, ikaw ra ginasayod sa imong kinabuhi, igsuon, kung sa ang plastada sa imong kinabuhi. Kung makapahimuot man kaniya, kung sa man pag-alagad karon, igsuon, wala nang matter ana ang Ginoo. Gusto sa Ginoo, igsuon, nga ipagamit ang imong kinabuhi kay tungod iya man ka na. Labi na ang five senses nga gihatag niya nga na kanimo. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Hallelujah, hallelujah. Salamat kay Ginoo Lord Jesus ang pagkamaayo. Salamat sa mga maayong butang, Ginoo Lord, yung gibuhat. Hallelujah. Lord, wala kang katulad, Panginoong Diyos. Hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Dalaygon og dalaygon ka kay Ginoo sa walay katapusan. Hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah. Samtang nga malandong ka sa pulong, igsoon, mag-awit og isa ka awit, igsoon. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya nilarawan ang kadakilaan mo. Kulang lahat ng tula. Maging mga iyong salita upang ihayag ang kabutihan mo. Yes, Lord. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, mula ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Malandungi ang awit, igsoon. Awitin ko man. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Lord, awitan man mo ang tanan ng mga awit nga makapahimong kanimo, Lord. Dili pa gyud ka naigo, Ginoo, hallelujah. Kabutihan mo, wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, walang papantay, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, mula ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Yes, Lord, hallelujah. Wala kang katulad. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord, wala sama kanimo, no? Ang nagbuhat ako man kanamo, gitugaan og maayong mga buhat, Lord, for your glory and honor. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Awiton kinato, igsoon, sa atong kasing-kasing. Wala kang katulad, Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Yes, Lord, hallelujah. Wala nang papantay sa'yo. Hallelujah, yes, Lord Jesus. Ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Yes, Lord, hallelujah. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, there's none like you, Father God. Hallelujah. Lord, ilabi ang kadako sa imong gugma. Giumol nami nimo, Ginoo Lord, gitagaan pa gyud mi nimo, Ginoo Lord Jesus, ug mga maayong butang, Ginoo Lord, sama sa mata, sa ilong, sa dalunggan, sa dila, Ginoo Lord, hallelujah. Salamat kay Ginoo Lord sa imong pagkamaayo, Ginoo Lord. Dalaygon dalaygon ka Ginoo sa ulit katapusan. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus. Lord, salamat kaayo sa mga pulong, Ginoo Lord, yung gipadayag kanamo, Lord. Nagpahinumdum, Ginoo Lord. Nagdasig sa mga matag usa ka kinabuhi, Lord. That we will use our senses for your glory and honor, Father God. Usa, Ginoo Lord, nagapangayo kami tabang nga kanimo, Lord. Ay tungod dili kami perpekto, Ginoo Lord, nga tao. Tungod ikaw lang ang perpekto, Lord. Usa giyahi kami ug tabangi kami, Ginoo Lord. Nga sa matag karon ug unya, Ginoo Lord, mahimo kaming humot nga insenso nga kanimo, Ginoo Lord. Mahimo kami makapanalangin sa musliman, sa among makaigalan, sa among mahiligugma, paparintihan, Ginoo Lord Jesus. Salamat ug salamat kay Ginoo Lord Jesus. Nagibuhat nimo ang tanan alang sa imong katuyuan, Ginoo Lord. That is why, Lord, we offer our life, Father God, as a living sacrifice. Labi na kining mga senses, Father God, Lord, nga imong gibuhat kanamo. Nagdaygon ka kay Ginoo sa walang katapusan. Hallelujah. Ikaw ang matuboy. Ikaw ang halaran. Ikaw ang simbahon, Ginoo. Salamat, salamat kayo sa tanan. Salamat sa panalangin. Salamat gid sa tanan, Ginoo Lord. Walay katapusan ng pagpasalamat, Ginoo Lord. Among ituboy na kanimo. Sa pangalan ni Jesus, among Dios nga manluluwas, nga mao si Ginoong Kristo, at tanan mo no. Amen. Praise the Lord. Maayo kay ang pulong sa Ginoo, no? Nagahatag gyud atong pagpahinumdom. Daghang salamat nga sa diin gitagaan kita sa Ginoo og mata, dalunggan, ilong ug kamot aron kini magamit alang sa kahimayan sa Ginoo. Ato yun yung pagagamiton nga dili dinautan kun dili maayo aron kita mahimo humot sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Karon panahon na sab kita magahatag sa atoang tipik sa atong kinitaan sa isa ka semana. Kitagaan tag kamot aron sa pagkuot sa atong kinitaan aron ianhi diri, kitagaan tag tiil aron sa pagduol diri. Amen. Ato samtang kita magahatag, atong pagawiton, "Muhatag sa Kalipay." Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dayon ka ang Dios mosalig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Gapot ha. Labing gamhanan ug mahigugmaon namong Amahan, Lord, nagapasalamat kami kanimo, Ginoo. Bisan pa, Lord, sa imong gigamit karon, Lord, sa pagpa ambit sa imong mga pulong. Daghang salamat, Ginoo, panalangin sa bang amo ang magpupulong. Bisan pa, Lord, daghang salamat sa mga pulong imong gihatag karon nga sa diin uga nagahatag ka namo pagdasig, paglig-on, Lord, sa kanunay. Nga sa diin uga gitagaan mo kami niini mga butanga aron, Lord, kami, Lord, magapanglakaw ug makakita kami, Lord, pagatan-aw kami sa mga kaigsunan kung kinsa kato nagakaluya, gibuhatan mo kami baba aron, Lord, sa pagsanyaw ngadto kanila ugad aron, Lord, magmadasig ko sa ugad. Bisan pa, Lord, sa mga katawan nga wala pa diha nga nagapangalagad kanimo, taga tabangi sa kami, Ginoo, nga kami magapamuhat alang sa imong kahimayaan, Ginoong Dios. Lord, daghang salamat sa tanan nimong gihatag ug pagpahinumdom kanamo, Lord. Bisan pa, Lord, niining offering ugan ako mga pag ampo, Ginoo, nga ikaw magabless sa imong mga kanakan bisan pa, Lord, silang trabaho, ikaw magahatag kanila og kusog, kalig-on. I-bless ang nagatrabaho sa terminal, sa palengke o bisan pa, Lord, sa mag-uuma, Ginoo, sa mga driver. Ikaw magahatag pa niyo mga pinilo-pilo nga panalangin ngadto kanila uga. Daghang salamat, Lord. Ang tanan namong ipambuhat, Lord, amo kanang ginukumitar diha kanimo diha lamang sa pangalan ni Ginoo Jesus. Amen. Praise God. Salamat sa pulong sa Dios. Ug karon ato kita sa mga announcement. Padayon ang atong prayer meeting every Wednesday alas 7. Kinsay bakante ni ana moanhi lang diri at magtabangay ta sa mga pagampo. Amen. Atong mga Bible study sa mga youth ug sa mga adult padayon. Padayon gyapon sa Monday ang mga adult ug ang mga young people every Thursday, Wednesday. Isa pa man natong mga uban pang mga announcement. Atong Christmas party, no? Pwede nga maginahinay usab taghatag. No, ano man. Bells. Ah, sabutan mo yung kuan. Sige, kaya na. Check. Hello. Maayong unto sa tanan, utro ba? Dungtag pa rin igsoon. So, dugang nampod this October. Kasabutan na kuan na rock banding. So, mga batanon, kay banding man na, kinahanglan na ito financial, so hindi na katigong. Amen. Kay banding mo na siya, kinahanglan mag, ano na tag tigong. Ugali, na ikaw nito na ay collector na to dito sa Mako. Na ay tax collector na to dito ah. So, kung kinsa ka tong kuan, willing nga mo inahinay 5 Gs, okay ra po. Basta kay para po nga kuan, para magamit po na nato sa kuan sa ato ang youth banding. So, salamat og dali good Diyos. Okay, nadunggan na sa mga youth, mga youth. Namoy youth banding. Karong October na unsa nga petsa. Wala pa'y petsa, so magandam-andam na mo, mga kabatanunan. Hinahinay nagtigom para makaadto mo sa inyong banding dito sa dagat. Okay. Sa atong pagtapos, akong gihangyo ang tanan sa pagpanindo. Atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa kalampusan, kadaugan, sa atong panimbahon, bisan pa man sa iyang mga pulong nga nagatudlo kanato nga mahimo kitang mapasalamaton ug ato gayon i gamiton ang atong kinabuhi alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Samtang atong pagawiton, "Imo ang Himaya, O Dios." Ya, o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, Kamahalan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, Kamahalan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Imo ang himaya, O Diyos, imo ang himaya ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, Tabanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Yes, kamahalan kayo ka nga Diyos. Milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, Diyos. Lord, wala ni sama kanimo, O Dios. Hallelujah. Jesus. Okay, mato sa pag-ampo, sa pag-close sa atong panibahon. Hallelujah. Atong dugo, atong ulo, atong ping, atong mga mata. Hallelujah. Lord God, ing mga orasa, O Dios, kami nagapasalamat diya kanimo. Tungod sa imong paghigugma nga ni kanamo, O Dios, tungod sa kagawasan, Lord, nga imong gihatag kani kanamo, Ginoo, nga ania kami naghitagbo na usab nga na kanimo, Ginoo, pinaagi sa pagpamati, sa pagdayeg, pagpaminaw diya sa mga pulong, O Dios. Salamat, Lord, nga imong mga pulong, O Dios, nga nagapahinumdum na usab kini kanamo, nagatudlo, nagapadlong na usab kini kanamo, Ginoo. Nga kami, O Dios, Lord, among pagkagamiton gayon ang among mata, O Dios, aron kami makalantaw, O Dios, sa mga maayong mga butang, O Dios, alang sa imong kahimayaan, Ginoo. Aron sa paglambo ng mga buluhaton, O Dios, nga kami duna kami mata nga makakita, O Dios, nga sa din, Lord, hallelujah, nga ikaw mahimaya, Ginoong Dios, ug dunad sa kami mga panguna-una, Ginoo, nga aron sa pagpadako sa imong gingharian, O Dios. Hallelujah. Salamat kay Ginoong Dios. Buot pasabot, Lord, nga pagpadako sa imong gingharian, Ginoo. Lord, nga kami, O Dios, magapamuhat diya sa mga buluhaton, O Dios. Hallelujah. Sa din, Lord, daghan pang mga kalag, O God, nga makabaton sa kaluwasan. Mao kana ang paghari, O Dios, nimo. Aron mo dako ang imong paghari, Lord God. Hallelujah. Salamat, Lord, sa matag usa ka kinabuhi nga ania. Nga nakiduyog, Lord, nga ni kanamo, O Dios, sa pagdayeg, pagsimba nga na kanimo, sa pagpamati nga na sa imong mga pulong, Lord. Salamat, Lord, nga kami, O Dios, imong gitudloan, Lord, nga mubuhat, nga mugamot, Lord, mubuhat, Lord, sa mga buluhaton. Amen. Mutabang ya sa buluhaton, Ginoo. Hallelujah. Sa imong kahimayaan, O God. Hallelujah. Salamat, Lord. Ngang tanan, O Dios, bahin sa mga lawas, Lord. Ikaw, Dios, magapanalangin nini nga ikaw, Dios, magagamit nini nga mahimaya gayud ka, O Dios. Hallelujah. Labi ng kasing-kasing, Ginoo. Nga mubuhat kami nga duna kayo'y kasing-kasing, duna'y gugma, Lord, nga magabuhat sa imong buluhaton, O Dios. Tungod kay makawang ang tanan kung wala kami gugma nga na kanimo, O Dios. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong mga pulong, O God, nga dili kanimo labay kawang sa matag usa ka kasing-kasing kinabuhi, Ginoo, panguna-una, Ginoo. Kundili, Lord, sa matag adlaw, Ginoo, magapamuhat kini, O Dios, hulod sa among kinabuhi, Ginoo. Magagiya kini nga ni kanamo, O Dios, sa among pagtrabaho, sa tanan namong pagabuhaton, O Dios, ini nga semana na usab, Lord. Nga ikaw, O Dios, magapakiguban nga ni kanamo pinaagi sa imong mga pulong, Ginoong Dios, nga nagamaymay nga ni kanamo, nagapahinumdum nga ni kanamo, O Dios. Hallelujah. Nga ang tanan nga among pagabuhaton, Lord, among mga plano, O Dios, ang itugyan nga na kanimo, O Dios. Hallelujah. Salamat, Lord, sa malabas nga mga pulong. Nga dili kini, O Dios, mahimong kawang lamang giyud, Ginoo. Kundi, Lord, magapamuhat kini og mga maayong bunga, O Dios, sa matag usa mo namo ka kinabuhi, Ginoo. Mga maayong kinaiyahan, O Dios. Maayong mga buhat, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong mga pulong, Lord, bisan og sakit. Yun pa sa imong mga pulong. Kada sama sa espada nga duha sulap, Ginoo, nga mo nunot kini, O Dios, sa among bukog, Lord, hangtod sa kinayukan nga bahin. Mga sakit gayud, Ginoo Dios, apan, Lord, mo kini ang tambal, Lord. Amen. Yes, Lord. Mao kini nga makapalig-on nga ni kanamo, O Dios, aron kami makahinumdom, O Dios Lord, nga kini nga mga butang, mga buhat, Lord, dili maayo. Muna nga, Lord, salamat kaayo tungod sa imong pulong, Ginoo. Imo kami giatiman, gihigugma, gimaymayan, gibatlog, O Dios, aron kami makasunod sa imong kabubut-on, Ginoo. Salamat, Lord, dalaygon kagayon, Ginoong Dios, sa imong mga pulong. Salamat sa alagad nimo, Ginoo, nga imong gihimong instrumento, Lord, nga kami makadungog sa imong mga pulong, Ginoo. Salamat kay Ginoong Dios, padayon ka ang mga pamuhat sa imong kinabuhi, Ginoo. Gani ka usab tanan, Lord, nga imong pulong. Kanunay kini mga pamuhat sa matag usa namo ka kinabuhi, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord, nga sa diin kami musunod gayud nga nakanimo. Hallelujah. Salamat, Lord, samtang kami magpamunguli. Iusaa kami, Ginoong Dios, sa usa ka espiritu, Lord. Amen. Magkabulag-bulag man kami, Ginoo, apan sa imong espiritu usa kami, Ginoo. Amen. Nga nagasimba, nagadayeg nga nakanimo, Lord. Salamat kay Ginoo. Aron kami, O Dios, mahimong usa diha kanimo, O Dios. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong pagabuhaton, Lord. Proteksyon ng matag usa ang mga dalanon, Ginoong Dios, ihatod kami ng safety. Hallelujah. Nga moabot sa matag usa namo ka panimalay, Ginoong Dios, nga uban ang kadaugan tungod kay ikaw man ang among kauban, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord, nga samtang kami, Ginoo, magabiyahe no sa Lord ngadto sa Makot, Ginoo. Ikaw magapanalangin nga dasi. Salamat usab sa imong pagproteksyon nga ni kanamo, Ginoo. Amen. Nga magabot kami, Dios, dito nga dapit, Lord, aron sa pagbuhat usab sa imong bulaton, Ginoo, dito nga dapit mo. Salamat kay Ginoo sa imong pag-uban nga ni kanamo, Lord. Hallelujah. Sapnay kami sa imong mga kamot, Ginoo. Hallelujah. Ikaw magauna, magapaulahi nga ni kanamo, Dios. Dalaygon ka gayon, O Dios, sa walay katapusan. Tanan dungog, himaya, mga pagpasalamat among ginabalik, ginatugyan diha lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Lord, hallelujah. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. And I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Welcome guys sa gi-invite ni Kuya Cristiano, si Brad Aljun. Welcome, Brad Welcome to the house of the Lord. Lord. Ay, meron lang.